man akong kasagingan diri. Wa may bunga-bunga ni. Pero hapit na dyan yung mamunga ba? Oh, napay akong kampo nga. Dako kayo. Pero wa layawan. Siguro ko mangitag kwartaan ni ba? Para ihawan na akong baul. Hey! Nabot na po ni sila sa akong yuta ba? Choy! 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 Ulat sa ko, Choy! Ulat sa! Ano nabot na mo dito ang saging ang panguha? Ako mong saging ha? Pamuha yung panguha ang saging dito. Ulat sa ko, Choy! Choy, anong nama mo dito, Choy? Saging may dito, Choy. Kita mo dito ba? Choy! Ano nabot mo yung yuta na ko, Choy? Ano day? Mo na yung taday? Oh, ako! Ako ani diri tanan. Ida ba, nabakay, bird-sabit tatanawa me. Na? Ha? Asa raon? Ay, ani pasinta kay allergic kong init. Oh, tara. Tabi-tabi ka. So, dili gini mo manong ako aning yuta ha? Be, asa tayo mong bird-sabit, anong tanawon, dali? Ay, sus, di gini ka mo to ha? Ginagawa mo. Kita. Kay, Bigyan mo do. narakaw nga ba? Be, ano be? Saan na to ning? Saan na pre? Apre. Taka belum bahasa na pre. Dili man eh, mao, Choy. Meres contract man eh. Tanawa, pagod buyo. Dili ni mao ni pre. Ay, nausang. Oh, hindi na mao. Yan na kay URCR anay. Ay na, ha? Tos balay? Nya, nakalisin sa ani be. Ay na, ha? Sila be, asa raon? Mo'y sa mo kapay. Ito, dito sa balay lagi. Okay, binot na pre. Tanto na pre. Bot na pre. Pinasbot pre. Bot na pre. Ay, di gini mo manong ha? Tos balay ta. Tay man ang wala. Tanawon na to. Tanawon mo tinuod ba? Ayuam din yung balay pre. Tos balay para makatuo mong naadjud ko tanan. Mawala na ron kay layo ra makayo. Ay, kinakaron pre. Dabok ginaron. Tay pre. Ani pre. Oo, man ka pre. Dali na mo dire. Sa mo Awan ako pre. Pantay ka ko ron. Oo, ito. Luga ay. Pre. Ito das balay. Asa na yung gatag toyok mo tayo ni pre. Damo ko dire akong balay. Ano ang tani? Ilaon sa balay pre. Kaya kung bilamat ana. Damo ko dire akong balay. Ilaon sa nari amat pre. Ayuag yung balaya. Ay! Ayuag yung balaya. Nang lugar na din pre. Lagi yung magaraha, pre. Sunod mo na ako kaya ito das balay. Balay niya mo pwede ba kalayo, ah? Lagi ng balaya. Pre. Yamat, saan pre? Tayo sa tasa na. Matasa. Sige pala yan. Nakangag yun. So karon kay giuhaw ko. Kamo mo ginakaingon ani. To ay lubitok. Kana sak ana. Ikaw kay nako ka sak To, lubi. Kay giuhaw ko. Tata, biragi.
Maasan na eh. Kana dre sak ana. Joy. Na. Sak ana kay giuhaw inyong Di mo kabalo mo sa ka. yung gipago-ago dere og nang mga makamo og manginahalan makamo og Sao ko nakakanan ng lobe. Mo na sa may. Hoy, panganaw mo diha. Yatik mo sa pangong lobe. Kasi mo panguha ng lobe. Lachoy na tagya choy dagan choy. Buhanga mo. Asa naman to? Asa naman to mga buang arong store kawatan judoy nang wala ra magkalit. Gaiget among usang kauban guys oh. Bulagan ni si Siyang Uyab. So mutan alinga mo ato mong kabuang mga ulog-ulogan. Sorry oh. Ha? No. Ay. Akong chilas ba? Oy. Go. Go. Be daw be. Asa na mo ha? Be. Putang ina ko. Nagkakot. Go. Nya na kayo kasi arabe. Oh. Hey, go. Nya na kayo suwal. Nya, nakaisin siya ni be. Taos ba? So, what's up mga ulog-ulogan? So, salamat din guys kayo mong di umanagtan na mong video. So, kung kinsa man itong kanahanap ko shout out guys, just comment #ulog-ulogan. So guys, shout out na rin ko nila ni Jumalot Dayuno guys na watching from Dumaguete. Dahil ni GCB Agustino Musa Jr. nga taga Kayarid. Ni Christian Dinapo. Dayon ni Lisel Cabansag Beltran nga taga Kayarid. So guys, shout out. So shout out po ko kay Ariel Gilson Parado. Yes. Shout out. Shout out po na ko ni Sunshine Istabila Yano. Then shout out po ko kay Nickly Shesico. Shout out. Then shout out taga Nasog. Shout out. Shoutout po ko ni Papa. Og shout out ra pud ko ni Anili Depilio og kay James Ecort og kay Shimi Bilacora. So Shout shout out guys. So guys, don't forget to like, subscribe, and share. Negros Tabines. Your stress reliever of your cause of stress. Sana all hitsuraan ko okay kayo. Sana all na ay uyab lamig kayo. Basta kwartahan pangit ka. Sutun